Ang adlaw kanto na ani atas sa apang lunanon channel o dita ka matisudan dita mag suroy-suroy ang kadagatan daplin kay adunay farm diri nga makuhaan og panudan. Pirmi lang kuha diri basta kay wala gilay malingi anhin ta padung no sa baybayon pero dili kinasyon atong kuhaon kundi galay o kamuti taps mga kaigsunan na diri farm sa kuang higala nga si Ernesto Garcia kay dirita nananghid man tadaan anhita manguha og watay sudan. Okay mga kaigsunan diri lami mo po ni lapuaan og itunlob og suka og tuyo perting lamia ang kaigsunan para nako ambot lang ninyo og moangay ba mo aning sudana. Okay mo ni ang payag niya no nairo nagabantay pero okay nang iro kay nakaila naman na nako kay naa mo ko pirmi diri magkuhaan og ako sudan. Okay magsunan no mo ni ang galay ang pangalan diri pero ang kuan ni in English ani kamuti taps so magigsunan di ba kung nasayo po kamulay koreksyon og di mao. Okay magigsunan mo na ni mo diri ato ni pang hay pakwa man ni padugang sa dugo at parisan mo ato nigsikwa pakuha sa dugo aron balance ba magigsunan maayo po ni sa gamay ra po ni og sugar magigsunan makaayo po ni sa kalawasan labi na itong mga masakiton nga prihan ako nga na diabetes no taas og sugar maayo ni di tayo magpirmi karne magigsunan kay hibaw na ka makadaot sa bulsa o makadaot sa lawas duhay igo. Okay malirita no di pakita na ko ninyo ni sa buhay probinsya basta yun ano natin content basta lang kung itong nasa syudad no makita og unsay porma diri sa amoang probinsya no na sila idea o unsa gyud ang probinsya o unsay mga makita diri nga wala didto sa ila. Okay mo na akong tuyo diri nga ipakita bisag ingon ani ra nga atong content para lang ka-share po to sa uban nga makita og probinsya. Ba magigsunan okay ba ko nga mo ni ako ang gibuhat sa ako ang vlog. Okay aniya padung na tang pauli kay daghan naman tang nakuha mo ni diri. Okay parisan tog sikwa kana sa tumoy daghang salamat nga gisunan sa inyong pagtan-aw ning akong vlog o kana ang sikwa ang gingon og kuhaon kuhitonon pa ato na kuhiton karon og ato na display og mao na muna ni nakuhit na og daghang salamat sa inyong pagsunod sa akong vlog og maayong adlaw kanatong tanan.